Maayong buntag! Mabuhay! Ako si Teacher Rose, ang inyong makauban sa mga buluhaton ug dula karon nga semana. Sa dili pa kita mohimo sa mga buluhaton, atuon ang ibutang ang atong kagalingon alang sa pag-ampo. Karon, tan-aw sa gawas. Unsa ang atong panahon karon? Aron ka na imong matubag, mangantaw na kita sa kanta nga ang atong panahon karon. Paminaw una ha, kay ako una ang unang nga mukanta. Sa ikaduha, magdunga na ta. Andam ka na? Unsa ang panahon, unsa ang panahon, nato karon, tinginit ang panahon, tinginit ang panahon, nato karon, unsa ang panahon, unsa ang panahon, nato karon, nato karon. Karon. Very good! Maayo ka na nga mukanta. Unsa ang atong panahon karon? Sakto! Ang atong panahon karon kay ting init. Usbon nato? Ting init. Unsa ang sinugdanan nga tingog sa pulong nga ting init? Very good! Ang sinugdanan nga tingog sa pulo nga ting init kay t. Usbo na to? T. Very good! Unsa nga adlaw gahapon? Sakto! Adlaw nga Domingo. Unsa ang sinugdanang tingog sa pulo nga Domingo? Very good! Ang sinugdanang tingog sa pulo nga Domingo kay D. Usbo na to? D. Unsa nga adlaw karon? Sakto! Adlaw nga Lunes. Usbo na to? Lunes. Unsa ang sinugdanang tingog sa pulong nga Lunes? Very good! Ang sinugdanang tingog sa pulo nga Lunes kay Usbo na to? Unsa nga adlaw ugma? Sakto! Adlaw nga Martes. Unsa ang sinugdanang tingog sa pulong nga Martes? Very good! Ang sinugdanang tingog sa pulong nga Martes kay Usbo na to? Very good! Isang bagsak! Unsa nga mga letra ang imo nga nakatunan? Aron imo ka na nga matubag, mangantaw sa kita sa uluhan nga mga tingog sa letra. Andam ka na? Ako una ang mukanta sa ikaduha, magdunga na ta. Maglalan kita karon mga tingog sa letra. Ako si Z, ako si E, ako si T, ako si A,
Kon kami magtapad mamahimong Zeta. Zeta. Magnalan kita karon mga tingog sa letra. Ako si Z, ako si E, ako si T, ako si A. Kon kami magtapad mamahimong Z, E, T, A. Zeta. Zeta. Unsa ang tingog sa letra nga Z? Sa letra nga E? Sa letra nga R? Sa letra nga O? Very good! Unsa ang mapurma nga bag-ong tingog kung ato nga itapad ang tingog nga Z, E, R, O? Very good! Zero. Osbo na to? Zero. Karon, ato nga katunan ang mga buluhaton sa ato nga panimalay ug sa eskwelahan. Andama ang imong mga kaugalingon alang sa makalingaw nga dula nga ato nga buhaton. Una nga buluhaton. Mga kalihukan nga gibuhat sa eskwelahan. Mga gamitunon. Hulagway sa nagkalainlain nga buluhaton sa eskwelahan. Hulagway sa nagkalainlain nga buluhaton sa balay. Pamaagi. Una, itapot sa nagkalainlaing parte sa balay ang hulagway sa nagkalainlaing nga buluhaton sa eskwelahan o sa balay. Ikaduha, subaya ang nagkalainlaing parte sa balay. Ikatulo, kuhaa ang mga hulagway sa mga buluhaton nga gibuhat sa eskwelahan. Kaupat, ibutang ang mga hulagway sa salog. Ikalima, iistorya og unsa ang mga hulagway. Og iistorya og unsa kaimportante ang eskwelahan. Pwede ka na nga mohimo sa mga buluhaton. Hatagi ang bata og gusto nga panahon sa paghimo sa buluhaton. Hinumdumi, ayaw kalimot paghipos sa mga gamitunon, iniguman o gamit. Good job! Maayo kayo ang imo nga pag-istorya mahitungod sa mga buluhaton nga imo nga gihimo sa eskwelahan ug sa balay. Unsa ang imo nga gibuhat sa eskwelahan? Sakto! Nagdrawing, nagkanta, ug naminaw sa mga istorya. Importante ba ang nagkalanlain ng mga buluhaton sa eskwelahan? Nga naman! Sakto! Ang eskwelahan
usa ka importante nga party sa ato nga komunidad. Tungod kay dinhi kita makakaton sama sa pagbasa, pagsayaw, pagkanta, pagsulat ug daghan pa nga mga makatunan. Sa dili pa kita mohimo sa sunod nga buluhaton, mangaon una kita sa ato nga merienda. Sa dili pa kita mukaon sa ato nga merienda, ayaw kalimot sa paghugas sa kamot. Nighuman og kaon, ayaw kalimot pagbalik og hugas sa kamot o paghipos sa mga kinan-an. Nahumana ka og kaon? Sa dili pa kita mohimo sa ikaduha nga buluhaton, manganta una kita. Siyang katawo ang nakita ko, mga kugihan og buutan kayo. Unya silang siya matinabangon, ato sila nga panggaon, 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 ato sila nga panggaon. Siyang katawo ang nakita ko, mga kugihan og buutan kayo. Unya silang siya matinabangon, ato sila nga panggaon, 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 ato sila nga panggaon. Ikaduha nga buluhaton, mag-ihap kita. Mga gamitunon, siyam ka mga butang nga pwede maihap sama sa liso, dahon, tansan, ug upan pa nga mga maihap nga makita sa ato nga balay. Pamaagi. Una, ipakita sa bata ang mga butang nga ihapon. Ikaduha, ihapa og tagsa-tagsa ang mga butang samtang nagtan-aw ang bata. Ikatulo, isulti nga adunay siyam kabato, siyam kadahon, o siyam katansan, o siyam ka mga gamit nga makita sa balay nga pwede nga ihapon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Siyam katansan. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Siyam kakabhang sa kinhason. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Siyam ka popsicle sticks. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Siyam kabola. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Siyam kakutsara. Ikaupat, ipakita sa bata ug unsaon pagsulat ang numero siyam. Ingon ani ang pagsuwat sa numero siyam sa papel. Ikalima, ipasuwat sa bata ang numero siyam sa hangin. Ingon ani ang husto nga pagsuwat sa numero siyam. Usbon nato.
Magdungan ta. Siyam. Siyam. Ikaunom. Ipabuhat sa bata ang musunod. Ihapa ang mga butang nga gipakita. Isuwat pila kabuok ang mga butang nga imo nga giihap. Karon, pwede ka na nga mohimo sa mga buluhaton. Hatagi ang bata og gusto nga panahon sa paghimo sa buluhaton. Hinumdumi, ayaw kalimot paghipos sa mga gamitunon, inighuman o gamit. You are great! Maayo na kayo ka nga muihap! Atong hatagan og siyam kapakpak ang atong kaugalingon. Sa duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Pila kabutang ang imo nga giihap? Sakto! Siyam. Unsa ang gusto nga pagsuwat sa numero nga siyam? Isuwat kini sa hangin. Unsa ang mga numero nga imo nga nakatunan? Isulti ko no be? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Magdungan ta. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Very good! Unsa nga numero ang naguna sa siyam? Sakto! Numero nga walo. Ania ang imo nga mga buluhaton. Ang una, isuwat ang dako nga letra nga I sa gamay nga kahon kun ang hulagway gipuhat sa eskwelahan. O gamay nga letra nga I kun ang hulagway gipuhat sa balay. Ikaduha, ihapa ang mga hulagway sa kada pundok. Isumpay ang pundok nga siyam pinaagi sa paglinya ngadto sa numero siyam nga anaa sa tunga. Hatagi ang bata og gusto nga panahon sa paghimo sa buluhaton. Bravo! Imo nga nahuman ang mga buluhaton. Ato nga tagaan ang ato nga kagalingon og Firecrackers Club. Boom! Ania ang imong lima ka-stars. Tiguma kini kay aduna kay premyo kung kini mo daghan. Nahuman na ta sa mga buluhaton karong adlawa. Ato nga ibutang ang atong kaugalingon sa hilom alang sa pag-ampo pasalamat para sa mabungahong oras sa pagkat-on. Karon, pwede ka na nga magdula sa imo nga gusto nga dulaan. Pagkahuman, ayaw kalimot sa pagtabang sa mga buluhaton sa balay aron nga malipay si papa ug mama ug aron usab ikaw nga makakaton. Kini si Teacher Rose nga moingon ang bata nga kugihan, daghan ug makatunan. Hangtod sa sunod. Bye.